everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Si Alastor! Si Alastor, nakita ang taniya. Kung nakitaan mata niya, wa mo ipikto ang kwintas nagihatag ni Pular o Ningning. Naibaw ko, Prinsesa Hestia, nga nakakita ka sa kong panagway karon, bisag dili ko ka makita. Hestia! Nganong dili pa magid nimo dawaton ang kamatuoran nga ikaw alang kanako ug alang usab sa hari sa Erkalya. Salbayis ka, Alastor! Gipatay mo ang akong amahan! Magbayad ka! Magbayad ka! Nakita gid ko nimo, Prinsesa Hestia. Nagtuo ko nga mo salir kini akong gibuhat. Nganong dili ikaw makita sa akong kalabirang salamin? Wa kita niya makita. Apa nadungog niya ang imong tingog, korason? May hagaw-haw kong nadunggan. May kauban ka ba sa imong nimutangan karon? Oh, doon na si kauban, Alastor. Og kana, mao ako. Luminous! Oh, si Luminous kini. Hayop ka bisan unsaon, Alastor! Wa kay kaluoy! Gipatay mo ang akong Daddy Armando! Maayo gani kay gipatay ra. Wala mo ka na. Oh, Yami arabata paano ninyo eh. Oh, mas lamig yung kilawon. unsa buti mo ipasabot? Mukaon sila og mga tao, korason. Mukaon sila sa sama nato. Kung mahimo silang dagkong mananap. Husto ka, Luminous! Nalimot ka gidiay sa tanan, kurason? Luminos, pakita ra ko na ko do. Kay kilawon ti ka. Ayaw ko kagita, panuway. Kitingalig ikaw ang akong lubkon. Kung gusto kang mubaos, kurason, tungod sa kong pagpatay sa gila mong amahan din sa kalibutan sa mga tao, pakita ka na ko! Ipakita ka na ko ang imong katakos! Sama ka ni Adto, nga ikaw pa sa bayo ni Prinsesa Hestia! Unsa? Isog ka, Hestia! Manggugubat ka, Prinsesa! Dinisama ka ni mo karon, nga nahimo kang mortal, bitago, kay nahadlo ka na ko! Wa ko mahadlok nimo, Alastor! Pwes, pakita ka na ko! Diawas niya sa imong kitaguan, aron imo kong mapatay! Nakadungog ka ba sa kong gisulti, korason? Gawas niya sa imong kitaguan! Pakita ka na ko! At tubang ako! Kung gusto kang mabawas sa pagpatay ko sa imong amahan! Oh, Ayaw pagtubo niya, korason. Gilingla ka lang ni Alastor. Luminous! Ikapon ko ang akong kwintas. Ang Apay na... kwintas ni Sus, ilias akong dukan. Pangiyoon ko na yung kwintas na mapapas ang itsura ni Alastor diya sa tubig. Oh, nawa ang nahong ni Alastor diya sa tubig! Gawas imong gitaguan, korason. Aron ipakita mo kanako ang imong kaisog. O gusto sab nga mag-apil-apil si Luminos. Ako yung angkon nimo. Hanggaw ka, Luminos ka. Haring Alastor, naon sa maga. Anong nikunot man ang agtang nimo. Ug masukano nimong hitsura, ngan man na. Ganihar ko nakigsulti ni korason. Apanuwa ko niya tubaga. Kasi og walang nitingog. Og nagpabungol-bungol siya. Ang akong kalabirang salamin. Nitikyop ay ang pagkasamin. Uy, nga sa ato Wa ba? ko na makita sa korason. Ah! Ipasuko ko ni mo bayo, korason. Karon ka. Tingalig mo hila ka ng dugo sa sunod kong buhaton. Hilay, dairang. Kadakua ini. Kadakua din lasang day. Sabi na ko manghambog na sa Dako ginlasang awa man tay bahay nakita day. Kadako. Doon na day magbahay sa sod sa dakong lasang say. Wa gyud day ang Tingali, oh. ang magbahay sila lasanggot. Ya posible na dagko mga bitin. Day no.
Oo, sakto dun ka sa'yo. Ay, poyang Sakto lakaw. dun ka. Kapoy mo na ko. Kapoy ang lakaw day. Ay, lingkod na ako day. Okay, lingkod. Na, lingkod ang ko. Igdal lang apali. Pinayak ka. Ilingkod day, lingkod. Lingkod. Ay, dili lang Lingkod. ko malingkod sa'yo. Ay, kay simbakog dunay kaaway. Sige, lingkod lang. Sayon ra kay kung makadagan, ikaw mo barog pagug ka. Lingkod lang. Ano, nga ng buhaya. Ikaw lang Balag dahil balag ka. lang ang imong apale. Mo irag-irag una ko diri na irang-irang. Sige, irag-irag Musandig. diha. Mo irag-irag ko mo nas kahoy irang ha. Nakuha ni kahoy ay. Ay, nakasandig na ko. Hala. Kwinta ha akong hala day, kwinta ha. Adi madag kwenta, dagang kayo. Ay. Bugnawa day. Bognaw say. Oh, marag ayos akong isandigan day irang. Dali sandig sa diris kahoy day. Mao tayo ni gitawag Miracle Tree day irang. Magkaterapi sa tong lawas og kalag. Bugnawa day. Ayos lagi, marag ayos ayos bitaw, na ayos talaga. O bitaw say. Talaga. Bognaw gyud kay ng imong gisandigan Bugnaw, ay. masay. Kay dakong bitin man ang imong gisandigan. Kanindot ko di ay. Mabitan na yan. Ansa! Ginaka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.